Hello mga paps and moms. Mayong adlaw sa inyo. So padayon ko diri og kuan, laroy-laroy sa akong pagsuroy-suroy, no? Part sa trabaho na ako diri sa bukid sa Mandulog. Papo kay diri yung mga kapaps, oh. Papo kay area may pakita sa inyo. Nindot gyud kung maglaag-laag sa kabukiran. Layo ra kayo kaysa syudad. Oh, gwapo kayo mga kapaps. Bukid sa Mandulog. O ni siya. So simpleng buhay ra ni ang mga nadri. Oh, tuway nagkuan dito, nagbaol. Trabaho siyang umah. Ya, simple ra po kailang tindahan diri. Oh, nara sa ilahang balkon. Kaharang gi bitay-bitay diha. So, relax ra kayo ang kuan diri. Kinabuhi. Nga diri po dang ilahang kuan mga kapaps. Labhanan. So, mo nilang labhanan. Oh. Okay, na yung labaw. Ganihan kay panglaba diha day. Kung videohan ninyong kuan day ha. Wapo kayo inyong lugar. Wala gid mo bayad-bayad sa tubig no kay dili pareha sa syudad nga 9 meter. Pero iniglimas ana, magkuan ra pud siya, spring man no, magtubod ra no. Bugno kayo pero ang inyong imnonon dili dira kwaon. Layo ra pod. Sa aman sa ibabaw, dito sa ibabaw. Dito dapit pod. Gino gwapo kay sa inyo hang kuan no. Wala day kagamudjol day. Kuha sila kay humana man no, submission no. Pila na may edad ni mo ron? 16. Unsa na ikuha nimo kanang grade? Grade 10. Grade 9. Pareha mo gidad sa kuang bata. Module gyapon nila ha. Ay kay buutan kay ka kay tabang kag laba. Ang ubang mga bata sa syudad, edad nag 16 di pa kayo kabalo mo laba. Lagi no? Gwapo kayo inyong lugar. Basta makanhi ko diri ganahan kay ko kay bahalag singot inigsaka. Murag mabawi ra sa mga lantawon. Saka presko sa hangin. Nindot kayo. Nindot yung pistanan mga kapaps. Lami ilaag-laag, lami isuroy-suroy. Oni ang bukid sa Mandulog. Gwapo kayo. May ganahan lag-laagan ni Bidoy Bisaya. Bisag kapoy. Basta lingaw. Dagko kailang kanding diri oh. Dagas kay nga kanding. Tay, mayong adlaw. Namig yan ha nila ilang kuan. Yan akong gikuan og video ang inyong lugar, gwapo kayo. Presko ang hangin sa inyo tay no. Nya, nindot kayo mopuyo og ngunani nga lugar kay murag layo kay ka sa kuan. Layo rata sa no? Peaceful kay ba nya siguro ang mga pagkaon nga. Sabi kayo ba, dili mga kwan. Utan-utan lang, kumbati na tayo no? Tira man, nag-BG mag-imagine taga-bukid. Dire? Mas gwapo yun. Ang kahaya-hay lang ini mga utan mo. Presko pa ba? Muna ikuan. Naikado ka. Ang mga pagkaon sa mga utan mo. Nakapahatag guilty sa tao. Kaya naman to
isama na yung mga karne, na yung mga kuan ba? Lagi. Gamit na sila mga samaros, mga manok. Kanang mga gikaon niya. Oh, kana ano? Kana sa Pila na edad ni mo ron tay? sa sinta pa man kapin. Ah, pero baskog pa kayo no. Imo nang gitugway dia nga Ako ng bata, ako lang. baka. Oh, dagang gwapo kayo, mga makapamuhi-muhi no. Nindot So, bahal hindi anak kay aron makasilong siya sa lubi. lagi. Ang baka ko. So ganahan kay ko makaari sa ingon ani nga lugar. May man sa mga maglakaw-lakaw ni bukid. Singot po ba? Oh? Tugko na yung baka, yung kini po na, yung bata kaya po ni. Katutuan ang trabaho sa sanitaryon. Nindot. Namo po mga ito, sila ako mga bata di aglatsunis na nang ang kagi di ato na inamo ko aglatsunis. Ah, na ilan sunis po itanong nimo? Ito lang yung grupo sa mga bata na kuha na. Ah, mawa. Daghan po tay. Mga bote itong duha kabal din ako. Ayo. Kahapon, nag-deliver man sila. Kapo kay diri sa inyong lugar dong no, kay simple ra kay no. Master kay ako kang ganun dong ha. Silong ago nimo dong. Ha? Unsa ni nga purok diri dong? 16 no, mandulog. Suga po kayo. Ha, unsa mo po glansones diri dong? Ah, dia. Uy, nana rin lansones. Aday. Wow, grabe. Kanindot kaya na nanay. Karon pag yun na po puno. Tamis na yung lansones nay. Hi, Brad. Pwede ta mo palit? Pwede. 30 lang sa inyo ah. 30 lang. Syudad ron tag 40 ako, tag 30 lang. Kaya para Ah, napamata sa bukid. lagi niya. Pwede po ta mo tilaw. Pwede. Hindi problema. Ilaw mo ka ha. Kay si nagtamis ka ba kanang pwede timpla bitaw og kape? Pag-iiti lang. Bukamay pagpo. Pumasa na nilibon. Ugma. Okay ka pa na. Pero tamis ka pa ni siya. Ah, Ilaway ka ni. sige. Imo mo tong papa tong nagkuano, nagtugwag kuan dito? Ah, istorya man mo dito. Yung lagi siya nagpupo daw kunog lansones yung bata. Ah. Ayun. Susuro yun eh. Kaya may tumudan nilaging kuan. Nakatarong-tarong. Amo lagi COVID. Ngayon na itong buhaton. Okay mga kapaps, diri sa lugar sa Mandulog oh. So mao ni diri ang ilang Tamaraw FX. Ang tanaw no. Dito sa syudad ang Tamaraw FX kay di makina. Diri. Oh. Hayahay kayo. Walay COVID, pwedeng mga ligo. Pagkanindot sa lugar sa Mandulog. Oh. Hike mi, hike. Padulong mi pauli. Oh, napod sila gitawag og red horse. Oh, pula nga kabayo. Simple ra kay mga balay diya oh. Lansones. Kadala kog lansones diri oh. Nindot kayo ni. Hello mga kapaps. So nanap ko diri sa kuan Kalubihon, bukid sa Kalubihon no, sakop ra gyapon sa Iligan. Medyo layo-layo gikan ko kaganiha sa Mandulog. So karon kat-kat na pugkos Kalubihon. Indot kayo ilaroy-laroy no. Now na to mga kapaps ang ilahang lugar. Indot kayo bukid. Atas ibabaw. Nya naay gasulo diri nga payag.
Palkatahan. Wapo kayo mga kapaps. Try tag abot-abot aning lugar ah. Wapo kayo basta naa sa ibabaw sa bukid. Kita kayong dagat mga kapaps. Basta naata sa ibabaw so bukid nindot kayo kay makalanghap gyud ka og ganang presko nga hangin. Oh, kita kayong dagat. Dagat, klaro kayong dagat sa ubos. Ako diri ibabaw sa Kalubihon. Lugar sa Kalubihon. Kita kayo ang kuan barko. Hangin kayo diri pagkanindot. Oh, muni dalan panaog. Nindot kayo kay kung panaog na ka, klaro kayo ang dagat oh. Wow. Yung dagat sa ubos. Lami kayo ang hangin diri mga kapaps and moms. Nindot pag yung kita tanaw ng dagat. Kanindot. Balik na tag pauli. So, paubos na ko, pauli na. Thank you mga kapaps. God bless. Bye-bye.